Susan y Raven. Ay, di ba daw kamaltad last na sa kalkil. Ay, kung pwede pa lang dun. Kaso, wala man sa kuha na load good ang calculus. Sayang, no? Favorite pa naman ang tanak ko ng mga calculus. Wala pa rin mo na-try ang tundo ang calculus dyan, sir. Medyo ko nila tagaan, ano. Ambut nga, no? Pero gumuko daw kay Kapiting Gasing, guro, sir. Daghang mamagsak daw kung ako ang mag-calculus. Anak sila. Pero dali, ay. Isa man sa kong favorite strengths, unta na ako ng calculus, no? Differential, integral, DE, ganun sila. Muna ako mga hilig na subject. Pero sa unta man, kay wala mong dimatudlo sa major. Di man pwede matudlo si Mamda Parpud sa major. So muna, nga, sa ilahan, nahatag ang mga calculus. Sige lang. Strengths are born from weaknesses, baya daw. Hindi lang, i-convert lang na inyo ang mga weaknesses into your strengths. Practice lang, practice. Tapos, basa. May mga tutorial, appeal mo kung yung mga tutorial na ginakandak sa club. Ibalik naman nila na. So, dati kay kami man to nag-start ana anang mag-tutorial sa clubs. Karon kay gibalik na pud nila. So, hopefully nga naapod yung tay calculus dito sa ilang itudlo. Sige. Start. Okay. So, back to our topic. Na no, magsulat na pud ta og code. So, at the same time, mag-artista on saon pag debug ang ato ang code if ever na asyay mga mali, no? Kung nyari na asyay mga mali, ato dapat mahibal-an kung unsa. Okay, so let's try. So of course dapat mag-include taog library na ito nga gamiton. Depende sa library nga atong gamiton, no, mo lang po ito ang atong mga ipang-include. Ayaw i-include itong mga dili ni mo gamiton na library. It's a good practice nga dili na to i-include. Pero wala dyan na siya problema kung i-include ni mo. Ang ako alang is, it's a good practice nga dili na to siya i-include. And then, another is, declare ka og main function. So, if wala ni mo siya by default, wala ni mo gibutangan og integer diri. So, by default, automatic nga ang kana siya is integer. So, mauna siya nga dapat na atay main function. It's because the main function is the only function na i-perform sa ito ang program. If we have user-defined function such as this, so, kunyari na atay user-defined function. If naka user-defined function, ma-perform lang ang na-address sa user-defined function na to if and only if tawagon siya ni main function. So, mo lang na. So for the meantime, main function sa ata, and then we will go beyond. Maadto na ta sa katong user-defined functions. Okay. So, before ta mag ano no, it's a good practice also nga sa ato ang screen is dapat nindot ang display. And to make sure nga nindot ang ato ang display, dili maguba ang ato ang display, is before ta mag-display og anything else sa ato ang screen, we have to make sure nga wala siya'y nakaprint daan. So it's a good practice nga ginabuhat na to ng inana. So basically, ang ginabuhat na to is papaon na to dapat daan kung unsa man ang mga nakaprint sa screen. So sir, unsaon pagpapa sa screen? Okay, for dev C++, no, depende sa compiler class ha, lahi-lahi na sila o way sa pag-clear sa screen. For dev C++ is lahi siya
kung cellphone lang ang inyong gamit is dili mo ka-clear sa screen. So don't worry kung dili ninyo kaya mag-clear og screen. No, wala na siya problema sa kuha. Ang ako alang is itudlo na ko siya kay para good practice ni siya. Okay? So, for dev C++, mag-include ta og windows.h. Okay, for dev C++ ha, mag-include ta og windows.h. So, unsa man ang naasa sulod ni windows.h, daghan siya og functions nga naasa sulod sa windows.h. Okay, isa na sa function na pwede na ito gamiton nga naa sa windows.h is si system CLS or the system clear screen. Okay, so pwede na ito gamiton si system CLS pasabot ana nga papaon na ito tanan naa sa screen na ito. So kunyari, nag-print ka og kuan. Okay, kunyari ha, nag-print ko og hello world. Okay. Yeah, wala sa downing system CLS. Okay, kunyari ana. So, inig-execute, compile and run na ko. So, manak yung name ani. Practice. Okay, so, inig-execute, compile, and run. So, probably, naa siya hello world, no? Kaya muma na ang naka-print. Now, kung naa tong system CLS class, kung unsa mang galing tong mga naka-print sa screen, is mapapa niya tanan. So, inig-execute, compile, and run na to. O, tanawa. So, instead niya nag-print siya og hello world dad to, tungod sa system CLS, napapa siya. Okay? So, pwede tang muragog ka ng kumbaga magbuhat ta og new screen. Okay? Kunyari, no? Parehaan ni. Mangayo ko og duha ka input. So, let's just say okay, duha ka number. Let's just say num1 and num2. Okay, so for example, nangayo ko og input from the user, enter value of num1. Okay, for example, ana. And then, scanf ko, %d, isave na ko siya sa num1. Okay. And then, gusto na ko pod nga mangayo og, uy. Okay, gusto na ko mangayo og num2. Okay, save na ko siya, num2. Okay. Now, what if ang ako ang kuan, ang ako ang gusto mahitabo, okay. Kunyari, ang gusto na ko mahitabo na instead of magsunod ni sila sa screen, okay, kung ako ning i-print ha, ay ako ni siyang iparun. So, kunyari, 12. And then, di ba, pag-press na ko og enter key, mo print po itong ikaduha. Enter value of num2. Tapos, mag-input na po ta. Now, what if ang gusto na ko mahitabo class is mapapa tong value sa num1 and then ma-print tong ikaduha nga value or katong ikaduha nga pagpangayo. So pagingana meaning i-clear na ko ang screen after na ko mangayo og num1, so pwede ko maingon system CLS. So kung tanawon nato, nyari tanawon nato, sumura siya og nag new screen after na ko mag enter og value sa num1. Okay, kunyari, 12. Pag-press na ko ani og enter key, ang mahitabo, papaon niya tanan naka-print sa screen. So, ma system CLS. Pag-press na ko ani og enter, sir, asa mo add to ang cursor? Si cursor is mubalik siya sa beginning, diri sa upper left most corner. Draa mubalik ang cursor. So, meaning,
inigprint na ko sa akong enter value of num2, diria na siya mupuli. So pagpapa niya, mugprint na po to diri tong enter value of num2. Okay, so pag enter na ko ani, okay, so enter value of num2. So kumbaga, mura ko og naka-generate or mura ko og nag-simulate og kanang nag-new screen ka or bago nga screen. Nag-input na pud nako ana. Okay. Now, sir, what if gusto na ko kanang naay static nga part kanang kunyari mag-print ko og title. So paging ana, pwede ta mo buhat og user defined function. So kunyari maingon ta ang akong defined function kay mag-print lang og mag-print og header. Okay, mo na ako ang function nga gusto mag-print siya og header. Now, another na ako nga itudlo class is data type sa function pag wala siya'y return. Diba, kabantay mo atong previous na to nga discussion nga ang akong data type gigamit ato is integer og float. Kay tungod, kung integer ang ako ang data type dira, mag-return ko og integer. Diba, kung mag-return ko ato og something na integer, diria. Nga kung float pud ning diria, so, ang ako pong dapat return sa main function is float pod. Nya, sir, what if ang gisugo sa kong mama ni, ingon lang siya, sir, nga nak, buing bulak. Oh, naday kay ibalik sa imong mama, ana. Diba, gisugo lang kaniya nga nak, buing bulak. So, probably, wala kay i-return. So, pag wala kay i-return sa nagtawag sa imuha or sa nagsugo sa imuha class, ang imuhang data type gamiton is void. Okay, so meaning, kini siya nga function is tawagon lang nimo, suguon lang nimo, tapos wala siya ihatag balik sa imuha. Unlike atong gisugo ka og toyo sa imong mama, gitagaan ka niyag 20, tapos ihatag nimo balik ang sokle. So pag ingana, naana siya i-return. Pero pag void ang imuhang data type, kana siya is tawagon lang nimo, pa-perform mo nimo siya og specific task depende kung unsa imong gusto, and then after ana wala siya ibalik sa main function nga value. Ato lang, isugo lang nimo siya, buhatan na, and then wala na siya ilaing ko ano. So, kanusa man ni appreciate na to ni siya later on, no? Kunyari, ang gusto lang nako sir kay mag-print og header. So kunyari, gusto nako mag-print og kanang design. Kunyari, print ko og name nako. Kunyari sir, name nako. Let's just say Macy. Kunyari Anna. Butang-butang tag design. Tapos i-backslash n na to kay para ma-enter siya. And then backslash n na to para ma-enter siya. And then kunyari, gusto lang na ako mag-print og ingana. Okay. So pag okay na ang imuhang header, pwede nimo siya tawagon. So kunyari, sir, sa sugod sa kong program kay gusto na ko mag-print og header. So tawagon lang nimo ang print header. Okay. You have to make sure nga kung unsa tong imuhang case nga gigamit, dapat equal jud kay to sila, identical jud dapat to sila kay lahi itong naay na dako isa. Lahi to siya. Kunyari gamay ni nga letter tas dako ni nga letter, so di na to sila pareha. So dapat kung unsa to mao jud pud to dapat dito. Same jud dapat pati ang casing niya. And then wala man koy mudawat, wala man koy kinahanglan ipasa ang argument, so blanco lang na dira. No, kay wala man koy i-compute. So wala koy dapat ipasa. Igo lang man ako siya paprinton. So pwede na ing ana. After ana, inig-execute compile and run nimo. Okay, so na siya, Macy F. Tenorio. Oh. So, sir, why not diraan na lang day na ni Mogi, ano sir? Why not diraan na lang day na ni Mogi, butang ng printf, sir? So, ang mahitabok class kay nga ni. Okay? So, but nga na kong system CLS dari ha, kay para at the beginning is
sure ko nga clear ang screen nako. So what if class, kung giingani ni mo siya pagkabutang class, kunyari, giingana ni mo siya pagkabutang, yeah, sir, gusto na ko, diri na pod, pag human akong system CLS, sir, kay mag ano na pod ko, sir, mag print na pod kong ingana. O, kung baga ba, ingani mong gusto mahitabo. Na, and then, pag-enter na kong value nga 12, kung baga, naagihapon to, pero ma-update lang yung na-adrit sa baba. So, kumbaga, header daw ni Muni. O, ma-update lang tong nadra sa baba. So, tanawa, unsa ang nahitabo? Taas kay kong code. Which is, balik-balik na biya ni. Diba, balik-balik naman ni. Kunyari, kada sa unahan na po, naanapog kay gusto nga mag-print siya gingani, magbutang na po kaani dadto. Which is hassle na. So, instead of doing that one, ang ginabuhat nato class is tawagon na lang nato siya. So, i-function na lang nato siya. Okay, so, pag naka-function na, kanina lang inong tawagon. Tumuna ang pulos ni function. So, every time nga need ni mo siya, tawagon na lang ni mo siya. No need na nga, musulat pa ka o ingato nga code. Kunyari, taas kayo na. So, lain ka, ayun no. Mo na siya nga, ang ginabuhat is ina-function na lang siya. Compile, execute, and run. Probably, update siya. So, murag tungod sa kapaspas, di na nato siya makita, no? Gipapa niya to tanan and then nag-print siya o bago. Nga na ang hitabo. Okay? So, at least ang imong code karon kay dili na siya gubot. Tawagon na lang nimo to. Okay ba tato nagkasinabot ta? Tawag ani mo na nitong ginatawag nato nga function call. Pwede ka magbutang og daghan kaayong user-defined functions, walay magbuot sa imuha. No, walay magbuot kung unsa ka daghan ang naadra sa taas. Okay na? Magkasinabot ba tato? Uy. Yes. Stige. Okay. Now, sir, kanang kabalo naman mi mo declare og variable, kabalo na mi mo print, kabalo na mi mo scan. Basically, naa na mi mga mabuhat, sir. Pero class, as simple as declaration of variable, kay medyo complex pa na siya. Though simple lang kayo na siya class, nga igo ra ka nag-declare dira og variable, pero it's not that easy. Ngano man, what if, sir, pwede ba nga mag-declare ko variable dire, let's just say int x. Pwede ba na siya class? Unsay kalahi answer kung gi-declare nako siya dire o gi-declare nako siya dire? What if sir nag-declare pug ko dire int y? Unsay kalahi ana sir? Na question ba ninyo yung sarili ana? Wala. Kabalo mo, si kalahian, kaninga variable, sa kaninga variable, o sa kaninga variable. Wala. Okay. So, there are two types of way and how to declare our variable. The first one is the global declaration. Global declaration of variable. So, unsay pasabot ni mo sir sa global declaration of variable? Si global declaration of variable class, kay gina-declare na siya outside our main function and at the beginning sa tuwang code. So, usually, diria na siya nga part after na to mag-butang sa ato ang mga preprocessor directives, diraan na to ibutang ang ato ang global declaration of variable. Okay,
Sir, unsay implication ana niya? Unsay kalahian ana niya pag ingani? So pag ingani class nga pagka declare, that's what we call the diri na lang nato. Ana na lang to diri, sir. Okay, ang tawag nato ana niya is local declaration of variable. Now, unsay kalahian ni global o ni local declaration of variable, sir? Si global declaration of variable class is pwede nimo siya magamit sa bisan asa nga function. So kaning x diri, sir, pwede na ko na siya gamiton diri nga function, kaning nga function. So since ni ana man ka, sir, nga global na siya, so pwede na ko na siya gamiton diri nga function, pwede po diri ang nga function. Okay, global man siya. Pero si local declaration of variable class, kung asa to siya nga function nimo gi-declare, dadto lang to siya pwede gamiton. Okay? Let me try to example ha. Kunyari, sir, niingon ka dira og x is equal to 5. Mag-error ba ni siya? Dili. Si x, global man siya, mag-error ni siya? Dili. Dili, sir. Dili, no. Kaya nga naman, kaila man siya, pwede ba nato ni gamiton si x diri ang function? So, inig-execute compile and run na to, ana, wala na siya error nga mahitabo. Muran ang atong program. Sir, how about niingon ka diri x is equal to 7? Mag-error na siya, dili. Dili, gihapon. Anong dili man? Kay kaila gihapon siya sa variable nga x. Now, sir, kaninga x diri, sir, o kaninga x diri, same lang na sila ginabuot pasabot, kato na siya nga x. Yes. So, bisan pag naa siya diri nga function, tas naapod siya diri nga function, same ra na sila nga variable ang ilang buot gipasabot. So, kung baga, same ra ni sila og sudlanan. Kung sa atong memory allocation pa na siya class, same ra ni sila og memory. So, kani siya. O kani siya. No? Same ra na sila nga x. Kanina ilang ginabuot pasabot. So, kani siya. Execute compile and run na to. Wala, gihapon na siya yung problema. So, kaila na siya both. Pero, sir, kaning y diri, sir, magamit ba nako na diri sa ato ang main function? It's just same. Ingon ko, y is equal to 5. Magamit ba siya diri sa ako ang main function? No. Dili. Dili. Kay kani si y, gideclare siya diri, dira lang pud na siya magamit. Diri lang na siya pwede magamit na function. So, kana, mag-error na siya. O, diba? Unsa ang iyang error ani? Wala daw na-declare ang imuhang variable nga y. Okay, so mo na siya class nga dapat kabaluta sa declaration pa lang of variable, kaila na dapat na ana, no? Kung saan pag-declare. So, probably, kung lang ka mag-declare. Yes, yes. Kanang unsa may pulos ang global declaration, sir, kanang murag unsay point ana, sir, ba ko ibutang sa unsay significance niya, sir. Kunyari no, naa kay nag-solve ka, tapos napog kay solving nga kinahanglan nimo tong variable didto, di ba? Kabantay mo atong ani class kagahapon. Let's just say ha nga mag nangayo naman kog num 1 og num 2. Okay. Let's just say nga need na ko og need na ko nga i-add ang duha ka number. Okay, kunyari, need na ko i-add ang duha ka number. So, magbuhat ko og function nga mag-add sa duha ka number. Add numbers. Okay. Kabantay mo, class, nga kaning int num 1 ug num 2 na ko is a local declaration sa ako ang main function. So, kung magbutang ko og num 1 diri class, og num 2, wala siya kaila.
Di ba? Kung mugamit kog nam 1 diri ug nam 2, wala siya kaila. So mo na nga kung need nako mag-add og duha ka number, ipasa pa nako, moingon pa ko nga tawagon nako tong add numbers. Add numbers, tapos ipasa nako mo nang nai argument, ipasa nako ang ako ang nam 1 ug nam 2. Tapos dawato na niya dadto mo nang mag-declare na pud ta og nam 1 ug nam 2 diri a. Para mailhan siya, muna itong gibuhat atong dati, diba, gipasa na to sa atong argument list, nam 1 o nam 2. Sir, wala lagi na nag-error, sir. Nag-declare ka dira. Yan, nag-declare po ka dira o nam 1, nam 2. No, technically, wala na sila nagkita I class. Diba? Kay kaninga int nam 1 o nam 2, magamit lang ni siya diria sa atong main function. Now, gipasa na to ang sulod ni nam 1 o nam 2. Gidawat niya dadto. Kaninga nam 1 o kaninga nam 2 class, magamit lang pag na siya, diri ang function. So, which is hassle, di ba? Para sa ito, though kani siya ang good practice, no, later on, mauman ni siya ang ato ang sa OOP nga part, katong kanang magtawag-tawag taog class, anak good, no? So, technically, ang nahitabuan ni, private ni siya, no, private ni siya sa ato ang main function. Pwede siya gamiton sa sulod lang ni main function, kaninga nam 1 o kaninga nam 2. Now, kung accessible siya, ma-access na to ang nam 1 o nam 2, diri alang dyan na siya sa main function. Kung gusto ni mo nga gamiton ang value ni nam 1 o nam 2, gamiton diri sa kaninga function, need ni mo ipasa. So, need pa ni mo ipasa. Need to a. Pero, class, kung naka-declare, let's just say ha, naka-declare ang ato ang nam 1 o nam 2 dito need pa ba nato ipasa ang ato ang variable kung gusto nato gamiton? No need, sir. No need na, no. Kaya nga naman, kung nagamit, kung nasudlan to niya class, og value, let's just say, nakabutang taog, nagbutang taog 5 diri, tas nagbutang taog 6 diri, dito man tumabutang sa global. So, masudlan ni siyag 5, masudlan ni siyag 6. So, kung maingon ta diri, return, num 1, plus num 2, kaila man siya, diba? Kato man to yung gina-refer. Mo na ang isa sa advantage ni global declaration of variable. Now, unsa lang po ang downside ni global declaration of variable class? Since, kung baga good, pareha nang sa Facebook post good, pag i-public ninyo, kinsa ang makakita? Ang tanan. Tanan. Oh, tanan pwede maka-access. So, kana lang po ang downside niya. Kay kunyari, diri ang function, nagbutang ka dirag, num 1 is equal to 7. So probably, kung diri as imong main function class, kay nagbutang ka og 5 sa imuhang num 1, masudlanig 5. Tapos si num 2, kay nagisudlan mo og 6. Kung giran ni nga function class, kung gitawag ni main function, yan ay nakabutang dito sa somewhere sa imong code nga num 1 is equal to 7. Unsay mahitabo sa ato ang value nga 5 nga nakasulod dira kaganina? Maunsa siya? Ma-add, sir. Mausab, mapulihan, equal man ni. So, kung nani siya isulod nga 5, technically pag run ani nga code, mapulihan. So kana ang downside ni global declaration. Okay, pwede mausab ang value sa ato ang variable. Okay, pwede man siya ma-access sa tanan. No? So, muna siya ang kuan. Muna siya ang ano lang. Kunyari ha, imagina ng kuan. Imagina ng kanang file. Kunyari, sa Google Drive. Di ba, pwede man ta na may option kung i-share na to ang ato ang file
pwede na to siya i-share to specific lang. So kanang share to specific lang class, kunyari i-share lang niya kang Kenneth Victor, o kunyari kang Kenneth Victor Domingsel lang niya gi-share. Si Macy kay na i-file, ya gusto lang niya i-share kang Kenneth Victor Domingsel. So ang mahitabo, ipasa lang ni Macy ang value nga gusto niya i-share, no? Ipasa lang niya kang Kenneth Victor. So si Kenneth Victor pod kay dawaton lang pod niya. No. No. Muna siya ang nahitabo. Muna siya ang kanang share to specific lang. So pag ingana gani, ang maka-access lang sa num1 ug num2 kay kato lang si Kenneth Victor. And the rest dili pwede maka-access. So kani siya dili siya pwede maka-access sa data ni kuan ni Macy nga gipasa. Pero pag gi-share to anyone ni Macy, 'di ba? Kunyari gi-share to anyone niya. So kinsa ang maka-access, sila kanan. So biskan pag kinsa basta naalay link, no? Pwede to sila maka-access sa file. So muna ang nahitabo ko, sing concept pra jud na class nagtuyok-tuyok biskan pag asa ka mo adto sa Facebook, sa YouTube tanan. Nag-start na siya sa kana nga concept. Okay ba tato? Nag-gets ang global o local declaration of variables? Yes, sir. Okay. Now, another. Bantayanan po ninyo ang ano class? Kunyari, no? Int num1, nag-declare ka dira og int num1. Nya naa naman ni num1. Nya nag-declare na pud ka og num1. Ang tawag ana niya is redeclaration of variable. The redeclaration of variable class is bawal na siya. Sir, redeclaration man pud ni sa variable, sir. Naa naman ko yung num1 diri, gigamit naman ako ng num1 tas kato kay di-declare na pud lagi nimo didto. Now, dili na siya error. It's because wala ni sila nagkita ay. Kani, kay local lang ni siya sa diri ang function, pero kani, nagkita man sila. Naam na sila sa isa ka local, naam na sila sa isa ka lugar. So, error na ni. Okay, so in-compile and run, error na siya. Now, sir, kung dakon ako ni sir, okay ra na, sir. Yes, kana okay na siya. Ngano man, lahi naman ni nga variable sa kaninga variable. No, lahi na siya kay dako na nang iyang letter dira ang letter N. So case sensitive man nga to ang identifiers. So dili na siya mag-error. So kani sila these are two separate variables. Lahi ni siya nga variable, lahi pud ni siya nga variable. Okay? So kung niingon ka dira og kuan, niingon ka dira og num1, parehaan ni num1 man na. So kung unsa nga to ang gi-input sa user, didto na siya ma-save kang num1, dili diri a. Okay ba ta ato? Nagkasinabot ba ta ato? Okay, so muna siya. So bantayanan lang ninyo kay basig na ay redeclaration of variables. Okay na ta ato? Now, another sa tong bantayan, sir, isa lang sa, gamit lang sa tag-isa. Isa lang sa nato. Okay, sir. What if, sir? Anak lang sa. What if, sir, ani ang mahitabo, sir, ba kanang integer siya, sir. Tas kunyari, good sir, inig-print, good na po, sir. Okay, dili percent di ang akong na-print, sir, ba? Okay na, wala na yung problema, no? Okay, inig-enter na to sa value, let's just say 12. I-print lang po niya ang 12. Sir, what if, sir?
percent F na ko, sir, ba? Unsay may tabo ana, sir. Let's try. Sa may tabo. Now, dawaton gihapon na siya, class. Dawaton gihapon. Pero, unsa ang may tabo? Nag-print siya o percent F, pero walay sulod. Okay, that's the main reason nga nung ginabantayan na to kung unsa ang format nga atong ginagamit sa ato ang pag-print. Kasi nabot na ta ato. Uy, kasi nabot ta ato. Yes, sir. Okay, so make sure nga dapat same ang format. Kaya kung wala ito nag-same ang format, probably magmali imong display. So tanawa, 0.00 niya. Ang atong gi-enter kay 12. Ang na-print kay 0.00. It's because mali ang ato ang format. Okay, so you have to make sure that your format and your data type are kuan, kana identical. Pareha dapat na sila. Okay, so what if, sir, naka-float? Tapos, int, pagka-pangayo kay naka-float, tapos diri kay naka-int siya pagka-display. Unsa ang mahitabo, sir? Let's just say 12.5. So, same ra gihapon. Wala gihapon siya yung ma-display. Okay, so dapat pareha jud na sila. Sir. Yes. Sir. Di ba, sir, ang percent D, ang percent I, pareha raman na? Yes, pareha lang na sila. So, kaya tayo, sir, kay, diha sa scanf, kaya buta yung percent D, address mo ba, ang percent I, mora gyapon ang gawa sa lasa. Okay, rana siya, wala na siya problema po. Same lang na sila o format. Okay? Kung sa ito akong exponents, it's either percent E nga dako or percent E ang gamay, kung exponent. Or kanang scientific notation. Same rin na sila. Walay problema. Ito lang bantayan, kaya dapat same to sila na category. Yes, Reyes. Sir, pag magbutang magkanang end na sign, sir, no, kay masave na, for example, dira sa 1, sir, masave na yung value sa kon. Save ang value. So, kung wala niyo mo nagibutangan, tanaw na to ha, kung wala gibot nga, sa ang hitabo class, nag-enter na to og number, wala siya gi-display, no? It's because wala, na-save. So, pag yung gani, wala, di mo na mag-error. Diba, di na siya compilation error. Ang problema, ana, is dapat mapasave na to. So, sabot nga na to siya og end sign. End sign. Okay, pag magamit ta og scanf. Okay na ta? Okay. Sige daw. Mag-write ko og code, tapos kamo ang moingon kung unsa ang output. Sulat sa akong code. Wala pa ni sulod ang ato ang beshiwap, no? Kailan mo kinsa itong beshiwap? Kailan mo sa itong beshiwap? Wala pa, no? Ang beshiwap na ito katong katagong green. Katagong green ng kalitrag sulod. The tracking dyan. Sila, auto-silag na ako. Okay, sige daw be, try na to kung ha?
Okay. Okay, if I run this code, unsa ang mahitabo? Error sir. Error sir. Error? Yes sir. Ang isa ra guru mo print ana sa. Sige daw, unsa man ang output ani? Uban kinag-ingon og error. Nganong error man? Five ban ata, sir. Sir John. Di ko sure. Five ata? Di ka sure. Kanaguro, five ang ma-print, sir. Kung mga mausa sa print at. Correct answer is? Execute, compile and run. Five, sir. Yes. One. Sige daw. Ang answer is 5. Ano yung 5 man? Okay, di ni sila pareha nga variable. Diba? Kani siya, kay gamay man nga letter, kani dako nga letter. So, tanawan na to kung kinsa ang na-print. Si dako nga letter ang na-print. Pero kung nasubraan na gisa ka paandra class, ganong isa ka letter? Error, sir. Error na. Wala na siya kaila ni S niya. Lima na ka letters. Iso. Siya, bantayan na nato na siya. Okay, another. Okay, unsa ang output? Error, sir. Error. Sa error ani? Slow eye. So dapat float. So kung kana, unsa ang output ana? Five. Five, Jod? Point 0.00 na, kasi misty. I did. Sa pila gani ka precision ang ato ang float? 6. Compile and run na to, 5 point, na siya'y floating point nga unong kabuok. 6-0. Okay, bata ato? Yes, sir. Ano yun? Ano? 2.5... Ay, wala. Ah, tignan ko. 2.5 months. Okay, so ang masulod ana klase ang variable lang at ay ang whole number lang. So pag nga na gani. Wala round up round up dire sir. Ha? Round up round up ang kani sir. Oh, ano man ni? Kanang dili man ni siya katong pareha sa katong nag point something ta sa ato ang floating. Mo man to round off man to siya. Kani siya ang hitabo ani klase kay ang first nga
integer, makulang to ang isave niya. Pag naa na siya'y makitaan character, i-neglect na na niya. So, parayaan ni. Maulang mani ang first integer, i-neglect na ni niya ang naasa sunod ana. Okay, so, kung nagbutang kag 12, kanilang kod mo mani ang first integer. Tapos i-neglect na ni niya. Sir, na'y command sir na dritso round up. Naapod na siya. Na'y round nga command, pero murag sa higher na to siya nga programming, naapoy trunkit, nadaghana na siya sa higher nga program, pero dria, wala pa na siya dirian. Okay, sir. Kato lang floating point, katong mag-point something ta, siya, round off to siya automatic. Okay, gamay pa mang good. Ang nagbuhat sa mga functions, good kay, kanang wala pa kayo nila gipolish ba? Pero gipolish na siya sa higher programming. Sa pagkakaroon, kanilang sa unsa itong mga available, kato lang sa atong gamiton. Okay, so kani siya, ang first whole number lang yung dawaton. So kunyari, sir, na ay, idira, sir. Paging nga na gani class, maka na error na na, ha? Eh, di na ni, di naman na integer, di na po na float, di naman na number. So, kuan naman na, kanang character naman na, so error na nga siya. Okay, taato, nagkasinabot taato. Clear. Okay, so, hana na po taglahi, okay, para probably manggawas sa inyong exam. Okay, kunyari ka ni. Okay, kunyari ka na. Unsa ang may tabuan ni? So, parenthesis. Ano lang gihapon na si parenthesis ha? Same lang gihapon sa math. Kung kinsa itong mga nakauna o parenthesis, moto siya ang una ma-perform. Same lang gihapon siya sa math. Sige daon, sa'yo may hitabuan na. Three, sir. Three? Two, sir. Two? Four, sir. One. Ano sa mga tabo? Dugangan. Tapos, pag umani ang dugang, dugangan din. Yes, sir. Four, sir. Four. Pila kanan. Four, sir. Three, sir. Four, three. Three, sir. Atong i-print. Saran, ang answer kay 3, tapos na ay tulok ka. Apil sila. Apil lang siya. No? Okay. Everything na nasa sulod sa ito ang apostrophe, ay kining koan, double quotation, kay included na siya sa pag-print. Aside na lang sa mga special characters, parayaan eh. Ano man niya siya, special case man niya siya, percently, integer, may pasabot ka niya. Sir, kung percently, sir, nabutakan na sa mga percent, naman sa D. Wala na. Percent.
Ana, ana na yes, sir. Tambo. Ano man na, sir, wala lagi. Wala man siya kaila ni kana unsa gani ni? Kaning person. Ay, person. Gani ni, kani, kani, kani. Oh, Judas. Exponent, sir. Ay, sa exponent na symbol, diba sa exponent? Oh, ani na sa class. Every time nga makakita sa og kuan, every time nga makakita sa og person, sa sulod sa ato ang apostrophe, apostrophe ba ng double quotation, pag nakakita na sa anak class, ang pasabot anak niya is giingnan niya nga naa daw sunod anak nga special character. Sabot, kung D, D, F, I ba daw na siya, or E, pero kay wala man. So, giniglet lang niya kay wala man. Wala may naadira. Okay, so wala to. Now, sir. Now, ang question. Sir, unsaon ako pag-print? Kunyari, gusto ko mag-print o percent, sir, ba? Kunyari. Percent. Unsaon ako pag-print o percent, sir? Kunyari, gusto na ako mag-print o percent, ba? Parang eh. Percent, D, percent. Kunyari, kung ang percent din nako kay pila man ni 3. Kunyari, sir, gusto nako mang mabutang, sir, ba kay 3% dito sa kuan diri a execute compile and run nako kay 3 ra ang igawas, sir, wala ang percent. O unsaon man na? Kadungha na ang percent na siya. So kadungha ko na to ang percent. Meaning, giniglect niya ang first na percent kay wala siya nakita nga an wala siya nakita nga character nga nagsunod. So ang mahitabo i-read niya ni as percent na percent lang jud. So if compile and run, probably maka-print na ka og percent sa ang display. Sir, kompleto sir kay letter lang sir. Ay number ay butang mo sa percent. Ano sa to? Number ang isunod mo dito sa percent. Number, kunyari, number, let's just say 5. Ano sa may mahitabuan na? Ratonia nga, ito ratonia nga, nag-display siya ang 5. Dito na sir. Ay, pasabot ani ha, wala ni siya. Wala maning percent 5. Wala man siya kailaan na, di ba? Yes sir, yes sir. Wala sa kaila ni person 5. Wala mong food na siya dito sa mga special kuan, special letters. So, ang print ka to lang, 3. Wala, dili, pasagdaan na niya, sir. O, pasagdaan na na niya. Pero, sige lang, nag-abot na to Java. Wala ra na tanan. Mawala na tanang mga format specifier. Eh, sa Java, kaila na siya kung unsa ang format. No need nang aiming nun kung unsa ang format. Kana amo adjust ko ang input nimo kay 2.5. Kaila siya dayon nga float to. Input nimo kay 5. Kaila siya dayon nga integer to. Diri ato lang sa yung bisabot para makailat ako kung unsa ang difference ni float, unsa ang difference ni integer, ni character, ni double. No? Kaya na ta to? Sige, another pa ta. Okay. Kunyari. Kung saan mahitabo anak class? Maada na sa sir. Sige daw. Sir, di ni mag-error?
Will dili ba ni mag-error? Kaya ako sa'yo, mag-error kahit ba? Dito naman sila. Dili it. Dili ni mag-error, di ba? Kay tungod. Di ba? Ni anak na gani ko, ha? Pwede ganin na inyong tapukuntan ng class? Di ba? Ni anak na bi ako tungod sa white spaces. No? Pwede rag na anay space dira, pwede rag pag wala. Niya mang ginapangitaan na kay kaning semicolon. Pag makakita siya yung semicolon, meaning end na na sa ako ang expression. So, siya, mahulog na ni siya isa ka statement and then mag-start siya og new statement. So, kani another statement na pod na. So, di na siya mag-error. Lahi ni siya, lahi pod ni siya. Okay, so, unsa may tabuan ni? Pila ang answer? Remember ang ato ang post of pre-increment. 3 siya. 3. So, natay 1. Dugang siya. No, dugang lang man ni og isa, di ba? Plus 1. So, mahimo nag 2. And then, dugang na pud siya. Og isa, mahimo nag 3. Pero pag abot diri, unsa ganini? Post increment man ni, di ba? So, unsa ang gamit, unsa iyang gamiton sa? Ang 3 lang sa. Dili pa niya dungagan. Ano saan ni siya magdugang? At the end na sa ato ang statement. Ang ma-print ani is 3. So, dili 4 ang ma-print. Pero, kung magprinta og value ni x diri, kung magprinta og value ni x dira, unsa ang value ni x diri? 4, Sam. 4 na. Mabantayan ninyo, 3 pa ang nagamit diri kay momento ang iyahang rule nga pag post increment gamiton sa niya ang value and then at the end sa statement dira pa siya mag increment og 1. So ang nahitabo, 3 pa ang na-print diri pero pag human sa statement nahimo na siya 4. So muna kung ini-print na to og usab sa x, 4 na siya. Sir, kung magdungog na sa kasi, sir, kung ma-5 na sa sir. Oh, ma-5 na. Kung kunyari, ang akong pagbutang dira kay Ana, plus-plus, so meaning, pre-increment. So, dungagan niya daan, ang akong value, mo'y i-print. Pero kung naka-post-increment siya, kung unsa to ang last value ni X, mo to yung gamiton, and then at the end sa statement, dira pa niya dungagan. Mo lang kalahian ni pre og post increment. Okay, so kung bantayan ninyo tong sa ano class ha, bantayan ninyo po tong sa ano sa PDF, katong akong gihatag, katong previous na mga PDF, bantayanan po ninyo itong na ay mga nakabutang good nga short int, pwede na siya nga na ha, short int, o di kaya long int, so pwede na siya nga na, ang pasabot ni short, gamay lang nga integer, or gamay lang og memory, kung maingon po kag long, padak-an niya ang memory. So, i-base lang dito sa table kung unsa kadaka o unsa kagamay ang memory. Basi masyak mo ba nga na ay short int, ana, o di kaya na ay long int. Dili kayo niya siya ginagamit usually, pero pag ma-short ka sa memory ni mo, munang ginagamitan na mo o long. Kunyari, gusto kag dako nga number ang masave sa imuhang integer nga variable, so ang among ginabuhat, ginapadakaan na mo siya. So, gina-long int na mo siya. O, pwede po na nimo padakan pa, Jude. Long int. Pwede nga na, kung gusto nimo padakan, integer siya, pero padakan lang nimo ang capacity sa iyahang memory. So, pwede nga na. Okay, pero, dili kayo na siya ingon nga, ingana ka,
dako og impact, no? Though, ano, good siya, importante, good siya, pero usually sa mga programmer, dili na kayo nila ginagamit. Okay, another. Okay, example kana. Natay int x na 10, natay float na 5.5, and then nagdivide ta og x divide by the int y. Unsay mahitabo? Two, sir. Ito lang siya. Tama. Ano man, ang y nga float, temporary gi-cast niya into integer. So, pag-cast ato niya, unsay mahitabo sa katong floating point, i-neglect. So, meaning, kani siyang y, nahimo ni og 5. So, 10 divided by 5 is 2. I-execute compile and run na to, 2 na siya. Okay? Namang good tayo mga ingana nga need na to i-cast ang ato ang character kay para i-neglect na to tong decimal points ba. What if ingana? So need na to siya ano. Okay, another, what if ingani? Okay, kana. Error siya. Anong error man? Print F. Big letter ang F. Big letter. Ayaw magkalipat. So, dapat ang ato ang mga functions yun is always naka-small letter. Aside na lang kung user-defined na functions. Pareha atong gibuhat kanina, God, nga nagbutang ta, hello world. Diba? Kita man ang nagbuhat, good ana. So, pwede. Pwede na siya nga madako. Kita man ang nagbuot. Pero kung katong mga predefined, pareha atong gigamit lang na to, baya na siya, nabaya na siya sa sulod sa stdio.h, nakigamit lang baya taong printf. So kato siya, kung unsa tong pagkabutang dadto sa programmer, kung gagmay tong pagkabutang niya dadto, dapat gagmay pud nato siya nga gamiton. Okay, so printf, scanf kana sila, magagmay jud na sila tanan. Muna siya ang murag kumbaga sa tawag ani, standard nga ginasunod sa C. Dapat daw gagmay ang imuhang ano. Okay? No, kani siyang mga ingani class, murag Java-like na ni. Katong every sa start sa to ang kaning words kay dapat small letter and then every word kay magdako na siya. So kunyari naptay hello world to the universe. So usually Java na ni siya nga style. Pero pwede gihapon siya gamiton diri sa C. Good, wala na siya problema. Basta user-defined lang siya. No, kanang kita ang nagbuhat. Pwede po siya gamiton sa variable, wala problema. Basta sunod lang ta sa katong rule po sa identifiers. Katong bawal ang mga special characters. Pwede ta mag-number, basta dili lang sa sugod. No, kana siya, bantayanan po na ito na.
No, same sa variable, pwede ta mag-number basta dili lang sa sugod. So kung mayon kag x1, okay ra na, may problema. Pero ang 1x, dili na na okay. Ana lang, mga bantayanan. Special characters, bawal pod. Kung mayon tag x hashtag, bawal na siya nga name. Pero ang pwede lang ang underscore. Ana, pwede na siya. Ana ang mga dapat bantayanan. Okay, another. Yes, yes po. Sir, anong unsa ang pag-save sa value sa answer variable after calculation? Unsay pasabot kanang atay dira sa answer ba x divided by y, sir? Ang value ana ni answer kay pa-save, sir. Ma-save sa isa ka variable. Yes, sir. Ang imo na lang buhaton na pagingaan na kay ikuan nimo, ibutang nimo ni siya sa gawas. Butang nimo na siya sa gawas. Let's just say mag-declare ka og another nga variable. Kung gusto ka mag-declare og another variable, let's just say z. And then diri ka magbutang. Z is equal to kani imo ang i. Then si z imong i-print dira. Okay, sir. Pwede nga na. Okay? Kung baga, gihapit sa ano to siya, gisave sa ano to siya daan, o saan na to gamiton. Pwede nga nga na. Okay, another. Kailangan na i-return sa user defined function, sir. Dili siya always na i-return, ha? Kung wala siya i-return, void atong gamiton. Void, haha. Okay, so wala na siya i-return. Pero kung naa kay gibutang dira ang data type, dapat maupod to siya ang ato ang return. Data type pod sa ato ang return. So dapat ang ibutang ni mo dari is dapat ang answer aton nga is integer pod. Okay? Ano siya? Kung wala kay ibalik, void lang. And wala siya i-return. Okay, kani. Dapat po nato ning bantayan. Okay, kana. Unsa may nahitabo, ana? Okay, unsa ni tabo ana? Declare ka og i is equal to 1. Sir, nag-declare na pug kag i is equal to 5. Error ni dili. Redeclaration na imong gibuhat, sir ba? Naabi kasi sa main function. Error ni dili. Wala man sila manubag ba? Mausa brushes na.
Ma-error ni dili. Dili, sir. Dili, sir. Ito, compile and run. Para may bala na to. Sir, wala lagi na nag-error. Meron lagi na. Okay, ayaw magkabala ka. Same gihapon sa concept sa local declaration. Kung baga ba ka ni God, kay nakadeclare ni siya sa main function na to. So, kani si int I is equal to 1, declared na siya sa itong main function. No? Pero, nag-declare man taog bago, int I is equal to 5. So, kani siya, lahi to siya. Napulihan lang na to. Ang value na 5. Napulihan na ito ng value na 5, pero lahi po to siya, nga variable. Wala na sila nagkita. Kaya naaman, nakasulod man siya sa isa ka-statement block. So, kaninga int I, kay local ni siya, diri A. Pero kani, nga I, kay diri A na siya. So, muna, inig-print na to. Pag-run sa program, yun sa inaitabo. Int I is equal to 1. Sulod siya sa imuhang bracket. Pag sulod niya dira, int I is equal to 5. So, kaninga I, 5 na siya. So, pag print niya, 5 iyang giprint. So, muna, nga na 5 sa so good. Pag gawas niya, pag print niya sa percent %d backslash ni, unsa di ay ang kaninga I, di ba kanima na nga I? So, mo to nga 1. Okay, so ayaw mong kalibog sa kanang pagka-local-local na to. Kita ato? Okay. Yes, sir. Okay, yes, sir. Sorry. Ani no? Int I is equal to 1. Tapos, niingon ta diri. If buta na to, 1 is equal to 1, true man na siya, diba? Kung nag-declare ka diri, ay kung nag-ingon kag I is equal to 5, okay. Sir, naa naman pud na i-open og kanang curly brace. So meaning kani siya nga ay sir kay wala na siya na declare. Mulok up na siya sa iyahang kumbaga ba barangay ni kani city na ni siya. Tas katong global declaration mo na tong Pilipinas na gyud. So kumbaga, kung di niya makita sa iyahang kuan, sa iyahang local, wala siya naka-declare sa local. Ay sa iyaha sa barangay, so mag-look up siya sa city, basig na adad to. Naman, ang naitambo. So, kani siya, nga I is kana na siya. Pero, ayun, atong tanawa pa itong tibuok, Pilipinas, ay katong dadto na sa laing kuan na, laing na nga city. Bawal na siya. Ito, katanaw sa tibuok Pilipinas, basig na adad to naka-declare. So, kani, ang pasabot lang ani niya is kani diri a. Na I. So, kung gideclare ni mo na dira, nangyari, nag-declare ta drag in, alahi na po na siya nga I. Pang barangay na siya nga I. Dira lang na siya nga I. Another ni siya nga declaration of variable. Pero kani siya, kung wala niya gideclare, kung wala niya gire-declare, ang naitabuan na, ay kanina siya. Naman na sila sa isa ka main function. Kaya sa pabay dapat na ito bantayan. Kani, recap daw na ito, Tobe, kung ka-remember pa ba ani. Let's just say... Hindi daw. Rika pa ni? Taga na ini? Sa ganina siya?
sa ganitawag ani? Arithmetic assignment operator. Pag-inga ni lang, arithmetic lang na. Pag-inga na lang, assignment operator lang na. Ang unsa ang value diri, ibutang dito, i-copy. Pero pag ana lang po siya, arithmetic operator lang na. Gi-add lang niya ang i og 6. Pero kung tapad na lang duha, arithmetic assignment operator na siya. Unsa gani ang equivalent ani? So, itong ang equivalent ana niya nga format. Si arithmetic assignment operator kay mura na siya nag-ingon og i is equal to i plus 6. Diba? Mura na siya nag-ingon ana pag inani. Mura siya inani. So, kani siya o kani sila parihara daw na. Na-remember ninyo ni? Kalimot na sila. Kalimot na sila. R number. Nandiyan ni siya sa itong atong operations. The last meeting na ito ni nga gi-discuss. Okay, so yung answer ani? 7, sir. 7, sir. Okay, so 7. Sir, pwede equal una, sir, bago plus. What's that? E? Equal una ka lang sa assignment operator, sir, ba? Oh, tapos? Baliktad sa sir, ka lang unang equal bago ang plus. Ana? Hindi na siya pwede. Oh, naitabuan na. 6 lang, katura ang nabutang dito. Mura na siya assignment operator. Oh, wala na niya yung worth yung surpass. Oh, nahulog na siya nga assignment operator lang. Tapos kaninga plus kay sign na na niya. Di ba? Atong analysis, di ba? Mura kag nag-ingog I is equal to positive 6. Di ba? Tama sir. Pero kung minus food na, anain mo, iskan pag naana siya, bawal po. Oh, negative 6. Bawal po. Ano sir? Bawal po. Kanang, yung tomato yung gina sa, ano kay katong asterisk. Hindi. Times. Pero kung dirinin mo siya, ang tamay mahitabo. Error, sir. Diba? Ay, wala naman to. Error na to. Ganit na lang siya. Kung naka-times na siya, mura na siya. Ani? So, 1 times 6 equals, stayed niya balik sa I, so 6. So, 6 ni siya. Okay ta, nagkasinabot ta to. Yes, sir. Okay. Sige. Ato lang siya kadali. Okay, so, i-practice lang na to, no? Nga ka nang kunyari, magbuhat mo og, kunyari class ka nang, kunyari no, sa exam kay naigibutang dadto instruction ba nga dapat daw kay magbutang mo og header. So kung dili gani jud kaya nga mag clear screen kay kunyari cellphone lang ang gamit, so pag dili kaya mag clear screen, so probably ang ato ang dapat buhaton is i-print lang nato siya, mahalag ka isa. So mahalag di na ka mag clear og screen, mahalag mag print lang kag ka isa, so okay na siya. So
Recap lang na to, no? Kung mag-printa, ano naman to dali sa PICAS. Mag-printa, na ano lang, no? Ako na to, no? Okay, kung magprinta atong buhaton kay kung need nimo siya kadaghan nimo siya gamiton, so every kunyari every now and then kay gusto nimo magprint ani, so butang na lang nato siya sa isa ka user defined function and then tawag-tawagon na lang nimo. Wala lang kay ibutang dira kay wala man puy mo dawat didto. Wala man kay dapat ipasa, so or wala kay dapat i-share nga file sa iya ha. So, wala po ibutang sa sulod lang ko lang. Ana siya. So, okay tayo, sir. Okay, share, sir. Tama naman ang print mo dun sa taas. Kung, ano sa to? Nakay i-share. Oh, ipasa lang ni mo. Kunyari, magpasa ka number nga 5. O, dapat dawaton to niya dadto. Dapat dawaton niya to variable. Kaya para katong number nga 5, mabutang to siya sa variable. Kaya lisod kayo, maghatag kag feelings, tapos walay mo daw what char. Ay, alam mo na, no? Maghatag ka, dapat napoy mo daw what. Okay, sir. Nakakulay nakarelate. Bakit lagi ka ito? Ako na lagi ang may katawa. Okay, tata. Wala kay ihatag na feeling niya. Wala kay mudawat. Lisod po kayo. Lisod po kayo, no? Kung nag-expect siya sa imuha nga maghatag ka o lisod kayo nga na siya'y dawaton tapos wala kay gihatag. Experience din, para? Based on experience na siya, tanang. Nakalink ra lang. Wala lang. Wala lang. Buta, sagulan pa na itong mga yan. Ang sahay itong klase. Boring biya kayo nung ano. Grabe biya kayo ni kalisod yung programming. Di na to siya i-based on experience. Lisod tag-adapt. So, bantong na akong klase class, wala magkatawa na lang akong mga estudyante kay good luck kong kuhaan, yan ang feedback and control systems, katawanan kay yan ang i-relate man ako sa kanong mga kuhaan ba, mga real life na scenario, good. Wala, nagpangatanan ako sa ilahas nun, kaya di na nila makalimutan. Pakatubag na sila kung unsa to. Ano na siya? Relate na to sa real life nga scenario para mas ano ba ya pag real life ba yung scenario kaya mas mo retain sa atong huna-huna. Sit retain yung reason. Tudluan lang tumug syntax to syntax lang din class nga nagtudlo lang ko sa inyo syntax ang mangambot na error. Mangambot lang jud ko at the end of one month siguro nakalimot na mo. Syntax error na din. Syntax error dyan. After one week, wala na. Kalimot na mo. Kung syntax to syntax lang din akong ditudlo sa inyo, hay. Di na to, i-relate. Sige, wala na ba yung mga pangutana? So, probably sa exam na to, exam na taon Monday para mabura ito ang kuan. Kaya kung magkarnam tagkadugay, magkataas og atong coverage. So, Monday exam ta. Naba mo yung klase 7 to 8? Naa, sir. 8 to 8 sir. Hangtod po 8 to 10. Naa po mo, ana. Yes, sir. Kung ano, sir, 9 to 10. Naa mo yung 9 to 10. Sige, so. Paging ana, probably, ano lang ta, sayo-sayo lang taog sulod guro mga
3 minutes before the time, or kung sa'yo mo buhian, 5 minutes before the time, sulod na mo sa ato ang meeting link. Kaya para pa-start mo dayon para taas-taas inyong time. Kaya kung isulod mo, 15 minutes late na mo nisulod, so gamay na lang inyong time. So, probably po, kanang hatag man po, naghatag man po ko extension kung 10 to 12 ang exam, sa 12, kaya wala mo siya nagklase og 12 to 12:30, so probably mahatag na ko ano ang extension, mga naasa 15 minutes, ana. Okay. Another 15 minutes po, i-prepare na po na ko para sa ako ang next nga class. Tama po na yan. Kera? Thank you, sir. Yes, Cyrus. Cyrus, you all pangalan Cyrus. Yeah. Yes. Yung ani, yung program yung mong ipa-exam, sir. Oo. Kaya, yung ani, sir, baga na wala yung mga multiple choice bito, sir. Ay, nai multiple choice. Nai multiple choice na siya. Kaya okay, na yun siya, masig na nakuan ni, naanak ni, wala kakabalo, so, tanawan lang ninyo ang tarong. Bugbo ra kayo ang program, tag-inga ni ra ka, tag-as. Ni ra ka tag-as ka, madali ra kayo siya sumayon. Fine, ano na siya, to look apart na ang exam. First part is, ano lang to, worth 1 point man ata, 1.8. Suma naman akong buhat ang inyong exam last week pa lang. Diba, yung anak advance. So, gitipid naman ko na, gibadjet na lang ko ang klase daan ba. So, ang first part is, blabla ra to siya, probably dadtura ko nanguha tanan sa slides. So, katulang mga terminologies, kung unsa ang say pasabot ng unary operator, mga lingana lang good. Tapos, mga definition lang, kasagaran sa part 1. So, tanan yun, kaya naaradag to sa PDI sa katong PowerPoint presentations nga akong gihatag. So, probably maansiran pa to ninyo. Ang second part is, kuan. Inga to, code tracing. Iingon ninyo kung unsa ang output. Kung naa siya error, iingon po, ikuan po ninyo nga compilation error siya. Kunyari, nakulangan o semicolon, so compilation error to siya. Ana lang ang inyong second part. So kung dili siya compilation error, iingon nimo sa choices kung unsa ang output. So probably, parihara atong katonggi practice na to kaganina, mga inga to lang ang manggawas. I-trace lang ni Mon sa ang mahitabo. And then, ang last nga part is programming to siya. Mag-code jud mo. Pero mubo ra to siya nga programming input-output ra to. Input-output ra to. Nga, i-assure pa jud na ko nga na buhat na ninyo to sa ato ang mga activity. Previous activity. Buhat na po to siya. Bali mo ra, ano lang, gipanindot lang ang display. Tapos, naalay ka nang gikuha na itong concept nga na-adiri sa itong giliskas karon. Expect yun ko nga, mansira ninyo ito. Kulba. Bawal o kulbaan. Wala. Ngayon na kulbaan to kung sa unang sudyante. Ang kulba ka nang kuan. Nundog. Kanang tupiya juga ni kayo, kanang gining pasahan good ka o code class, tapos ang gipasa good kay kanang pati ang pangalan siyang classmate yung giapil o copy. Kanang kunyari no, kaya nagbutang ba ako o pangalan, preya ni Macy F. Tenorio, niya human kay si butang na tog si Gildon kay gi-copy paste ni niya. Gi-copy niya class, no? Mora po gipasa. Ipasa ra pud niya. O, di ba? Kabalo, di ko nga, nangupya siya kang Macy. May pangalan, laro kayo. Kaya lang, dili lang kong ganahan ng ato, nga ka ng kupya ra dyan ba? Kanitingon nga, man ako na malikayan nga, kung tinabangay man dyan mo, kaya syempre, classmates man mo. As much as possible, kung tinabangay man gani, dapat kasabot pong ka sa imuhang gipatabang. No?
wala ni mo nasabdan, mangutana ka, ngano ni siya. Wala, learning man gihapon jud na siya. Ang dili lang nako matawag jud nga learning, katong copy paste jud no. As in copy paste. Nya wala man lang jud giilisan. 100% jud na kanang copy paste. Jud ako tumasabdan. Wala jud, automatic jud to siya, red flag jud to siya sa ako ang class record. Naingato yun po. Last, nag-download po di akong programming last, no? Last term. Red flag yun automatic sa class record. Wala man lang yun nag-effort. Mas nakapasar pa tong estudyante nga mali-mali ang iyahang activity, no? Mali ang iyahang exam. Pero nag-try man yun. Gitry yun niya iyang best. Hapit na niya makuha, pero wala yun. Nakulangan siya sa time daw. At least, gitry niya iyang best. Na siya learning na nakuha sa ako ang klase. Lagi ako na i-point, sir. So, mali ang program, sir. Lagi ako na siya points. Yes, po. Pinapis. Ang ako ang way sa pag-record sa inyo, kung mabantayan ninyo ang inyohang katong kapila pa ganita na ka-activity. Wala ko manak na-checkan ang last ninyong activity, no? Ang katong previous na activity, kung makabantay mo na ay nag-9, na ay nag-8, ang way sa ako ang pag-assess anak class is, pag okay tanan, automatic na siya, perfect. Every time nga na ako makita nga mali, or mali nga part, gina-minus na siya, minus 1, ano, minus 2, depende, minus 3. So expected mo nga, dili mo ma-0. Kung namali mo, dili na siya 0. Okay? Sir. Nabot ba ta? Yes, sir. Time na. Lahat na lang tawag time. Kato lang sa study lang mo sa practice-practice ng good mag-code-code. Katong mga naka-cellphone lang, no? Pwede rin mo magamit atong online na to na ano, online nga compiler. Ito, pwede rin mo magamit ato. Kaysa ato ang kuan, kay naka-Google, ano lang man ta, naka-Google Doc, ay Google Form. So, i-paste lang ninyo kung naka-ano mo, make sure nga i-copy-paste ninyo na siya. So, i-control A na lang ninyo na kung naka-kuan mo. Wala. Kung naka-devc mo, no, i-control A na lang para make sure nga walay mali sa inyohang na-copy ba. Kaya basig mo. Okay, copy ninyo na siya. Tapos, muna yung inyohang i-paste dadto sa Google Form. Naamang ko'y gibutang dadto nga space para sa answers ninyo. Ako na ang muparan na. Kay kung mag kuan mang good class kung sa ganito keeper Diyos ko Lord inigabot sa ako a class kay wa nay mga nagkuan na nagtapok na tanan unang di ko ganahan skipper wala nagtapok na tanan di na ko kakita og tab wajay tab na yun wajay tab nagkita class naglinear yung tanan niya po nagdikit pag yung tanan muna nga, dili ko ganahan dito sa keeper. Google Form lang ta exam. Copy-paste mo ninyong code. Pag mahuman na mo ang code, copy, tapos paste dito. Then, expect mo nga pagka Wednesday, naanad yun na ang result ano, sa inyo. Ha? I-discuss po na to ang inyong results on Wednesday. Kung asa mo dapit na mali, saan kayo nagkulang, char. Discuss na to na siya dayon. Then, ang result ninyo, kay masend lang na siya sa inyohang individual nga email. Katong inyong gi-provide na email. So, dito na siya masend sa inyo, ang result sa inyo, ang scores ninyo. Mali, ang ipakita na ko sa inyo ha, kay ang summary na lang sa inyohang results. Tanan-tanan. Para mahibalaan na to kung unsa ang score nga highest, ana unsa ang score nga lowest, para ma-assess na to nga kini siya na student, need ni siya o kani sila nga mga kuan, kani sila nga mga scores, kay need ni sila o improvement sa second exam para nga na
Muna siya to ang i-klase on Wednesday na. So, di po ta mahurot ang atong time. Makadiscuss na mga 1 hour na guro nga mag-kuan ta sa inyohang results. At the end of the class, makapangutan na dyan mo sa inyo, sir, kung deserve ba kumupasar. Ako, if you are doing good sa klase, okay ang inyong results, tapos nagkapasa mo mga activities, so, paingon mo sa inyong sarili nga, deserve kumupasar sa kanilang klase. Si Sir Pod, at di po magduha-duha o papasar si Sir Anna, deserve ni siya mupasar na estudyante, so pasar. Before sa katong last term na ko kay naghantog na bagsak ato kay mga deserve jud to sila magbagsak. So pagka-end sa klase wala sila questions, wala sila nganong nabagsak sila, ang ilahan na lang kay asa sila nga part nga kulang, turo ilang gitangutan na para ma-improve do nila lang sarili next kuha nila. Ato yung mga deserve na jud kay class, as in katong katulad yun, pasahan ka, imagine na daw nang pasahan ka o picture nga ka nang nagyabo o gatas tapos wala na shot sa baso. Tapos sa botola, dyan siya yung nasabtan. O, niya, gipasahan po ka, ang gibotang na ko dito kay copy and paste your code, source code here. O niya, ang iyang gibotang dito kay code. Code lang dyan nga word nga code. O, di ba? Yung ganahan ka mo papasar. Ganahan ka mo papasar, ganahan na. Sabot-sabot lang ta kay dili man tanan, dili man pud tanan ano, unfair man pud good sa katong classmate ba nga nag-effort good. Hulog nga unfair sa iya nga part ka. Yung ang kung tumapasar to siya, nahulog ra to nga nagyaga-yaga ra to siya sa klase. Tapos ang iyang classmate kay nag-perti na ka-effort. So unfair ka ayo sa katong mag-effort. Okay, bahalag mga ang inyong activities, bahalag late na siya, basta ang importante ni pasa. Eh kung wala ni pasa, wala ko kuy graduhan, zero pud. Sir, nay nag net pag cellphone natong ngaging kuan mo sir student sir. Nay nag gamit og cellphone. Magamit man jud og cellphone, asa man dai mo mag-exam. Delay siya. Kuan sir ba sa pagpug sa pag-program nila, sir? Oo, oh, naay nag-cellphone na to sa ila hapon. So, ana sila nga, medyo kuan daw, mas lisod daw mag-type sa cellphone, pero kung naa namang good mo'y ano, naa namang ka nang magsige good mag-practice, no, tapos, is mag, kumbaga ba, mag-save good mo daan sa inyuhang cellphone, naka-text file lang siya, pwede kaya sa inyong notepad, ana good, nag-save mo daan o ka ng mga discussions na to, pwede rin ninyo i-copy-paste, diba? Inig, ano na? Inig, uy, kinahanglan ako siya nga part. I-copy na lang. At least, dali mo mahuman. Ngayon nga na, pag ko, as a programmer class, sa real world jud, na ako'y mga templates na daan. Templates ang akong term, ano nila. Kunyari, pangyaan eh. Diba? O kunyari, sa sunod na ko, nakita na ko ni siya nga sa sunod na ko nga mga programs kay need na ko ni siya nga block of codes or possible gamit na ko ni siya sa sunod nga block of codes kung ako'y buhaton. So akong ginabuhat anak class is usually nagabuhat ko og templates. It's up to you kung asa nimo siya butang. Okay, so let's just say kani siya butang na ko na dira. And then, i-save na ko na siya, pangalan na ko ni siya ng header. So, at least, kung kinahanglan ako ni siya sunod, i-open na lang ako ng file, i-copy, tas i-paste diri sa akong program. So, yung anak po ko sa real world, jud, katong nag-work ko sa industry. At tingala sila, paspasa ni mo makakode, uy. Nga-shock silang tan, paspasa ni mo nakakode, uy, bago pa ganito ihatag ni sir niya, nahuman na ka. Without knowing, wala sila kabalo nga, wala na ko nagsugod from scratch. Nagsugod na ko sa akong templates. Copy-paste na lang ko, dali na kayo kung human. Sila kabalo nga. Ano na wala siya? Hindi, mataingon niya ka ng work harder. Mga to andari, work smarter man ta. Guys.
May nga alam po na, kung mag-study mo, ayaw mo pag-study, don't study hard, study wise. Okay? Sa kabay mga queries ninyo, almost time na. Pero wala pa nisunod ang ato ang, wala pa nisunod itong Beshiwap. Muna sir, ganyan na sir. Ayan, nisunod na siya ganina. Wala kong kabantay, Judas in. Sige ay, doon ginagawa. Ganuntan ako siya. Ay, unsa to, Gildon? Last, no, last. Nakita ni mo siya. Nakita ni mo siya, Unisulod. Hi. Ay, sige daw. Unsa ni, nag-raise mag-hand si Navarre. Sige daw. Sir, unsa pag-change ang corner? Parang background? Para cheetah na ang sir. Para cheetah na ang sir. Actually, good. Kasi garang sa mga programmer, no? Kay, kanahan din sila o black nga background. Ato ka sa koan, tools, tapos editor options. Sa editor options, pwede ka mag change diri sa fonts, colors. Then diri sa colors, pwede ka mo gamit yung theme. Na ay dark theme diri, kasi apply lang mo siya. Or pwede po ka mag-customize yung imuha ka ng gusto ni mga color blue or color red ang puan. Diri ka lang na siya sa editor options, tools, tapos editor options. Okay na sir, thank you. Sige, wala naman ato tayo mga dapat, ano no? Bugaya mag 50, 11:49 pa. Kunti, magtabi na lang sa ito. Kumusta mo ng inyong journey sa ECE? Okay, Ryan, yung journey sa ECE. Journey to heaven, sir. Hindi daw. Kinsa may mga story yan. Most na ilang experience sa ECE. Ngayon na lang. Sa calculus. Ano dyan di ay? Ano dyan di ay naka-issue sa inyo ng calculus? Liso dyan di ay? Ano mo na yung Magpo pa lang nag-hilak mo. Lang sa ako class no kung ako ang pangutan on for me lang ha ayan lang po ninyo i-generalize for me ang pinakasayon jud nga subject is math para sa ko lang ngayon mo sana all so actually mang good jud si math ang pinakasayon it's because all you need to do is to understand the foundation pag once na nag-gets ni mo ang foundation mang good jud sa math class ano na lang sayon na lang jud siya. Ngunit na ka nga, even though wala ka nag-memorize yung formula, wala ka nagkuan, kung kabalo ka sa foundation, mo-follow jud na. Muna, matingala, ubang teacher sa una, yun sa manimuni, wala sila, magyayo sila, malian ko nila kay kuan daw to, kanang wala daw to siya sa context sa book. Pero, i-explain ako sa ila, dala ka nila ma-realize na, ah, okay, gingani day niya, gigamit lang niya ang concept sa kuan. For, apila na ko ang class nga, gimalikan yun po nila man ng circuit. Tungod lagi daw, gimagic daw na po ang akong answer. Pag-explain ako sila nga, sir, wala na ko gamita ang concept sa kuan, gigamit na ko ang kuan. Inani. Kapre ato, karamdapar sa una, di ko kalimot. No. Nagpa-solve siya o kuan to, physics, may... Mechanics, physics, mechanics. Mechanics to siya. Tapos, application siya sa integration. So, na-integral na part. Is palagkay siya, kay wala daw na ako gigamit ang application sa integral. No? Gigamit na ako kay ang concept lang sa physics. Nakang-answer. Pero lahi nga concept ang akong gigamit. Ginawat gapon niya, kay na-justify man ako siya. Valid to siya nga solution. Basta so, mahibalan lang nimo ang concept yun sa ma the rest will follow na yun na siya. Nya, kung nahibalan pa dyan ni mo ang math class, pag-abot ni mo sa lain nga subject, sa circuit, sa electronics, math, ramang gudyod niya hapon siya. Tendency, masabdan po ito ninyo kung dali. Ano lang, kay dili, mapunta ninyo pariha kung tanang kawasan o di ta pariha kung tanang kapaspason sa learning ba na amang siya ginatawag na kanang medyo slow learner, no? Pero di, matuwa ng bulok ko eh.
Nalang siya ka ng... Depende sa fields, but sir. Dugay makagets ba? Hinga na, no? Depende pa dyan. Teacher factor pa dyan na siya kung ano, kanang, yun sa pagkatundo. Kasi yung sa hati ko. Kung lang ang input ni teacher, ito dyan ang hulog lang ana. May effort dyan ka o study. Kaya kasi dapat gani, hindi ko mag-lecture ani. Your love ba yan siya nga subject? So, lisod mang kayo yun nga, hindi ko mag-lecture kay... Saan so, may masabitan ako yun eh. Tingnan ko mag-lecture. Tingnan ko katagong activity niya, wala ko nag-lecture. O, lisod kayo. Sir, nato sa face-to-face karon sir, mag-individual ba ni computer sir? O nato sa lab, sir? Oh, nata sa lab, isa-isa mo computer. Maraming computer yun yung isa-isa. So, wala pa man tayo face-to-face. Wala pa man katara yung face-to-face. So sad. Hindi, arami yun ang face-to-face. Salingaw sa face-to-face. Salingaw ka nito. Ilig-second yun ako, sir. Ikaw nga pa naman, bro. Hindi. Depende. Depende dyan. Kung nalagod, sir. Depende na dyan sa faculty loading, mang good, kung kuan, kung kinsa ang nakasign sa kaning subject. Kasi, ipong mas. Magkita, ratanin niyo po sunod sa mga major na po. Kasi, magkita, sagaran, mong good sa mga ginatudluan, mga microprocessor, mga feedback and control systems, kanan sila ng mga yung mga higher na nga, kuan, higher na nga subjects. Ang tina, tagaan ko ani, te. Wala di laing matundo daw. Wala nga laing matundo daw ani, so, nihatag nila sa kuha. Ang tina, naghatag ani. Kaya po sila. Hindi lang, please. Kuan, meron din mga nagtundo si Mang Tin at mga yung ani, kaya ang nga, mga major po sa ACE. 4th year, 5th year, yung ginatudluan. Lang, laban lang, God. Good naman. Sir, ano sa'y goal ni mo karon, sir? Ha? Ano sa'y goal ni mo karon, sa'y mong kinabuhi, sir? Ang kamusters. Kamusters ko. Ang kamusters. Gusto pa na ikaroon, sir. Sige, naka managan na lang, sir. Wala, sa dili managan doon.